Guys, mao ni ang sitio Kabula, no, sakop ni sa barangay Lumbia, Cagayan de Oro. Onya kini nga tulay ato makita karon mao ning naigo sa bagyong Sindong. O kana nasa kong likod, igo ni siya sa bagyong Sindong sa unang panahon. Onya karon buhatan og flood control ni Congressman Lordan Swan. So dugtong ni siya ani nga tulay. Kung inyo makita guys, kini mao ni nga tulay. Kana igo ni siya sa bagyong Sindong sa una. Onya kana kini siya mo ning buhatan karon og flood control ni Congressman Lordan Swan. 72 million ka pesos more or less ang kantidad ni ining maong proyekto nga gitukod ni Congressman Lordan Swan. So paingon ni siya. Kini sakop ni siya Cagayan de Oro, pero pagtabok na ni ini kani nga tulay kini siya sakop na sa Baungon, lungsod sa Baungon, probinsya sa Bukidnon. So kining sapa diri guys, lawom kayo ni, no, kini nga sapa diri na bangka diri og kita nato. Kada mo na bangka. So pag abot dito mo ni ang sakop na sa Baungon. So medyo gitaas na karon ang tulay. To ay dagano nga sakyanan.